Sama. Si Marky Tukop man oh. Oo. Di ba mo man ang big timer sa sabungan? Mao ganin ano? Balita na ko mo, palit man daw na oras. Unsa pa? O mo nang dagang kita bangas to barangay. Boss? Boss? Ako boss? Ikaw lagi daw ang tuwa na dito. Pagbaon yung jackpot ni Ron ba? Ito na to boss. Nagunsa mo dira? Nagtambay boss. Tambay mo? Kitambay. Wala may trabaho? Wala boss. Gusto mo manarbaho? Kakwarta gid mi ani Ron. Kung pwede boss. Sinsilyo. 1, 2. O, 2,000. Kwarta na pre. Tinuod ni boss. Tanawa daw kung piki ba? Money. Salamat ani boss. Unsay trabaho nang boss? Trabaho? Balik ka sa kauban nimo. Balik. Pangatulog mo. Heights boss. Kwarta na pre. Kwarta na. Kaan ta kwarta pre. Hala, parasam ni. Trabaho daw pre. Ha, sa'yo trabaho na to. Mga tulog rata. Ha? Mga tulog. Sure, bitaw na pre. Galaw-gawa. Di ko gusto nga mag-create mo kagubot aning lugar ah. Ya, unsa man? Mga tulog na ta. Unsa pa? Tara. Pre, di ka ni piki pre. Legit pre. Kwarta gede pre. Unsa man? Mga tulog mo? O bawiyon ako ng kwarta nga gihatag na ko ninyo? Puti ka may mga bata ni. Naaraman day na. Tara. Pre, di para maabsa na. Awa. Lagi sila pre oh. Kaniya. Taas na kang iko kong. Masa yung nadula ni mo? Snake. Snake! Snake ng mata ni mo? Snake na? Ano man na, yung bundak man mo. Sinsilyo. Dapat kita man ang naana nga sitwasyon, pre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Palit og cellphone. Touchscreen ha niya pagdulag Plants vs Zombies dito. Sumuka ni gilisdan naman jud ta boy. Sure ni boss? Di pa jud mo tuo. Sa giulat nimo? Sinsilyo ra god. Hey! Daraw sa kalibo. Para sa asan ni boss? Uli na dito. Puti ka may nabatan gipalagot pa ko eh. Grabe, boss. Daghan yung kag matabangan sa style ni mo ba? Naunsa day ka? Markitukop gali nino. Dagag plano sa kinabuhi. Nga, boss. Saan taron? Asa taron? Unsa pa man di ay? Magpadayon ta sa atong paglakaw. Ug isabwag nato ang maayong balita. Unya, unsa man? Tara. Tara. Let's go, girls. Di ta mo sugot na inani na lang pirmi. Hulata, boss. Hulata among pagbalik. Ang pagbalik nga sama sa kawatan. Dili nimo mabantayan.